Manager sa usa ka appliance center midangup sa Talisay City Police human mailad sa nagpailang usa ka Karen Michi Torres de Guman nga miilad kanila ug nakadala sa nagkalaing-laing mga appliances niadtong Agosto 25. Sa entrapment operation, nasikop si Karen nga nailhan sa tinuod nga pangan nga si Margaret Luizen, 33 anyos og taga Barangay Kinasangan, Pardo. Matod ni Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanua, hepe sa Talisay City Police, nga mo-order pinaagi sa online ang sospetsado, unya ipakita ang bank receipt nga gi-edit o gipadala sa appliance store. Kasong estafa ang ipasakak sa kapulisan batok sa sospetsado. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, police car sa Bayawan City Police Station mibangga sa naghunong nga wing van sa National Highway sa may sitio Daang Lungsod, Barangay Poblacion, Santa Catalina, Negros Oriental, Miyerkules sa hapon. Naangol si Patrolman Rafaelito Mahinay, 28 anyos, taga Barangay Buwanoy, lungsod sa Balamban, Cebu, ug nadestino sa Bayawan City Police Station. Giingon nga dunay motorsiklo nga mitabok sa daan, maong gilahayan kini ni Mahinay. Apan wala na madala og lubag sa manobela sa police car ug mibangga kini sa wing van nga gimaneho ni Ruel Calunod, 37 anyos, taga Santa Catalina. Ang dung sa wing van nga nagparking sa daplin sa karsada nalumping samtang naguba ang hood sa police car. Subay niini, pahimangno sa Cebu Provincial Police sa kapulisan sa mga driver sa police car nga mag-amping tungod sa pagkahagbong sa police car sa bungaw sa Bayawan City. Nadakpan atol sa gipahigayong Comelec checkpoint sa Mambaling Police Station 11 ang usa ka 44 anyos nga lalaki kinsa nagdala og armas nga wala pa lisensya. Nahitabo kini sa Natalio Bacalso Avenue corner Tabada Street, Barangay Mambaling, syudad sa Sugbo. Giila ang dinakpan nga si Rinaldo Ripaso Cabatino, residente sa Barangay Libo Ilaya, lungsod sa San Fernando. Giingong nagduha-duha sa pag-agi ang suspect sa checkpoint ug nisulay pagyud sa pag-ikyas. Magatubang og kasong illegal possession of firearms in relation to Comelec gun ban ang dinakpan.